Hi guys, good morning. So karon guys, kakain tayo ng puto. Nagsingkor na siya guys. Puto. Kay sikwati. Ayun o. Sikwati. Lami. Nimo sa taga Cebu. Puto. Puto. Kasi tawag niya puto maya. Basta puto. Dili puto balangay guys. Kaya ang puto balangay. Ya, pare siya na to og kape. Ang among kape kay LA Coffee. Low acid guys. Low acid coffee. Coffee with rice. So, tikman na nato. Pilawan na nato ang puto sa Cebu. Yun o. Sama. Sarap ang puto sa Cebu. Tapos palitan ito ng kape. Init pala. Napaso yata yung dila ko guys. Sikwati. Sarap guys, hindi ano siya. Hindi nakakaumay, hindi nakakasawa. Masarap. Lamig. Hi guys. Dalang tsokolate yan. Palit pa. Dalawang puto pa lang guys, busog na oh. Ayan ang black. So ayun na guys, dire na lang may kutob guys, kaya nahurot na among puto mag sikwati. So dahil salamat guys. So please subscribe sa atong channel sa YouTube and follow Dibs Mix TV sa atong Facebook page guys. So dahil salamat sa